guys ay sardinas guys. Igisa namin guys ang sardinas, tapos lagyan namin sa tanghon at pitsay. Yan guys. Okay guys, no? Nang maliliit guys. Guys. Pagayatin natin siya ng maliliit guys. Ganyan maliliit. Yan guys. Tapos ito guys. Ipagayatin natin siya. Kunting-kunti ka lang guys. At ilagay na natin ang mega sardines. Dalawang tasang tubig guys. Yan. So, dalawang ganito kalaking tasa guys. Big cup. Big cup guys. Yan siya guys. Kukuloyin natin siya guys. Yan natin yan. Asin. Asin guys. Asin. Asin. Lagyan natin ng asin. Adyan mo to guys. Natin siya guys hanggang sa kumulo. Na siya guys. Okay, buksan natin at ilagay natin ang pansit bihon guys. Yan. Pansit bihon. Tapos pakuluin pa natin siya guys. Yan, palutuin natin ang pansit bihon guys. Buksan natin guys, ha. Tingnan natin guys. Ang ating pansit guys ay mukha guys. Yan. Tapos ilagay na. Guys. Natin ulit guys. Yan. Ayan guys, buksan natin ulit. Ilagay na natin ang dahon guys. Guys, na may pizza guys, ang aming panahon, wala sa pizza guys. Yuho, sarap ng pagkain guys, puro mga vitamins guys, no? Sagana sa vitamins ng aming pagkain guys. Takpan na natin guys, kay luto na.